Hello guys, so naadita karon sa City Times Square kay mangaon mi sa Buffet 101 which is located na siya at Bangsa Park Mall. So ang akong buhaton karon is pangitaon ako ang Buffet 101. Ang Buffet 101 sir. Pwede rin. Ito dito, likod. Naman. Dari sa likod guys. Tignan tayong maligaw. Kuya, po nila ang kuhan rin. Ay mga suga-suga. Maligaw tayo ng landas guys. Tara guys, Buffet 101. Daghan yung tao. Yari ni mga on guys. Kauna ng pangkuhaon, plato. Ayan guys, mamili ta din. At pura din guys. Ito sa ilang sushi. Sa isahon ko ng sushi guys. Ug tilaw. Para aduha man dikit pud. Pirata nila umilit. Duh. Kaya lang food rice to. Di na bitaw. Pan ni fried rice gamay lang. Balik na ta guys. Tilawan na to ilang umilit eh. Fried rice nila, ano tayo? Ano ito? Extalok. Kapila na. 1,100. Nakakala. Kaya na ito na beef. Di presko lang ba? Pasayan mo, di presko. Sugar na ako eh. Siguro ko eh. Charot! Wala pa ko nabusog! Tira taglitson guys. Ayos. Dilawan. Kalam eh. Sulay ta nilang halo-halo guys ha. So diri ikaw ang mamili kung unsa imong ganahan. So ari ta una sa nangka. Makasuway na gidag imo halo-halo. Butong yellow nga jelly man. Nata di kuko. Oh. Mara guys. Iyata kabalo mo imo halo-halo eh. Kaya wala.
busog. Bye-bye.